pagbisita ni Nanay Bilintang Oy sa ilang gulayan, malipayon gibutiyag sa mga Igbo farmers sa La Libertad Gardening Association sa lungsod sa Gutalak nga sunod lang sa usa ka bulan nikita na sila og 72,000 sa ironato ang dugang detalye gikan ni Loriby Kabilin. Niabot og 72,683 pesos ang kita sa mga mag-uuma sa La Libertad Gardening Association sa Barangay La Libertad, lungsod sa Gutalak, sulod lang sa usa ka bulan. Mao kini ang malipayon nilang gibutyag atul sa pagbisita ni Nanay Bilintang Oy sa ilang 1.5 hektarya nga umahan nga gitamnan og 6,000 kapunuan sa talong ug 1,000 kapunuan sa atsal kaniadtong Marso 5 ning tuiga. Dugang pa nila nga gani labaw na nga modako ang ilang halin kung mag-ani na pud sila sa ilang mga atsal. Mipadayag sa iyang pagpasalamat si Mrs. Riza Edrial, miyembro sa nasangpit nga asosasyon sa Igbo program ug ilabi na ngadto ni Nanay Belen kinsa moy usa sa nagpaluyo ug hugot nga nagsuporta sa Igbo. Sumala niya nga wala gayud sila nagmahay sa pag-apil niini sanglit sa ilang kahago sa ulahi nakatabang kini sa panginahanglan sa ilang panimalay, ilabi na kung menos ang abot sa pagpanagat. Mahay kay sa among kahago bisan tuod og kanang init, gibaliwala na mo ang tanan pero sa ulay nakatagamtan ni nakatuon financial labi na sa atong pandemic karon daghang kaayo nakatabang sa amo ang panginahanglan sa balay kay panagat na failure ang umuma medyo na failure sa niagi so karon isip asawa dili na may pundo sa balay na mi diri mangutang mi diri so enjoy pud mi nga nana pud part sa among bana makatabang na pud mi sa among bana sa panginahanglan sa pinamalay. Dugang pa ni Mrs. Edrial nga nadugangan pa ang ilang kahibalo sa pag-uma ug dili lang usab sila ang nakabenepisyo sa ilang produkto, lakit na ang tibuok Barangay La Libertad ug lungsod sa Gutalak. Salamat po dako ma'am sa imong tabang namo nga kung wala ka nagpasiuna ani dili ni katakon nadugangan among kaalam nadugangan among kahibalo kung unsa ang pag-garden pinaagi pud usab sa amo ang pretty woman na technician na Maria biadak niya gialalayan niya unsaon tinuod yun na kay lahi man ang iyang kaalam dira kung i-share namo ug salamat mi nadugangan pud among kahibalo tungod sa ato ang pinanggang inahan nga nag-una sa tanan. So daghang kayong salamat dili lang kay kami ang naka-benefit ani tibuok nila Libertad dayon naka padala pud ni sa lae sa lungsod. So sa among hinaguan dili lang kay kamera nakatilaw inaapod unta nga uban pud na madasig pwede pa ako may kami nga bulwaton. Samtang sa mensahe ni Nanay Belen, iyang gipamahayag nga giimplementar ni Governor Roberto Uy ang Igbo program aron matabangan ang katawhan ilabi na kadtong mga walay trabaho ug aron usab matikad ang daghang luna nga bakante dinhi sa probinsya. Kailangan na tanan kita mabalik sa pag-farming, no? Kay dako ni tabang sa atong kaugmaon. Usa ni kahigayon sa atong governor nga matabangan ang mga parehas nato kay daghan kayo tag luna nga wala magamit. Daghan po kay tao nga walay trabaho. Kay ang nanguli gikan sa Manila nga walay trabaho mga 35,000, more than 35,000. Kung asa man to sila manabaho. So nahuna-unaan ni Gog nga mas maayo nga atong tudluan sila og pananom. Masayran nga gipahina sa 19 ka miyembro sa La Libertad Gardening Association ang 50,000 silang kinatibuk ang halin, samtang gibili nila ang 20,000 niini isip pundo sa ilang asosasyon. Giapod-apod ngadto sa mga mag-uuma ang 380 ka fruit tree seedlings. Lipay usab kaayo ang 58 ka Igbo farmers sa Gutalak nga nakadawat og 4,740 pesos gikan sa Tupad 2 program sa Dole. Mitambong pud sa maong kalihukan sila Mayor Onisimo Coma Jr., ABC President Eddie Justin Kimbo, ubang mga SB members, mga barangay opisyales ingon man mga Igbo farmers gikan sa Barangay Pitogo, Canoto Enerio ug Matunoy. Katawhan ning atong lalawigan sa Zamboanga del Norte aron ma-update kamo sa tinuod nga mabalita ning atong lalawigan. I-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa itong mga katawhan makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo ramong masayran ang inyong mga mulo ug opinyon sinana nga pagi mapadayon ang kapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pangamhanan. Kini ang Igbo Agribalita. Chris Sapong nga maghatod kaninyo sa tinuod nga mabalita. Para sa ZNPNN, ang dapig sa kamaturan, tuyog sa kalambuan.